Ya, sana dapat ang Lorpin Store. Lorpin Store? Dire pa ane? Ah. No, hindi po. Kusing na Lorpin Store dire? Lorpin Store? Asa location? Sa dire Ermita. Kini ba? Lorpin? Lorpin Store. Sa tunin yung area na sir. Ah, pero kuan na siya. Dire ni sa may kuan. Ulit kagiri. Aga. Ano siya? Wala ram daw kaabot sa tunga daw. Tangiri, dito pa mo tangiri sir. Dire? Sige lang, ko lang tawagan. Salamat ha. Apa na gawa sir? Asa ka dapit, ma'am? Ah? Nara ko din yung karsada. Ah, karsada. And then, nagatang kas... Dapit ya. Asa ka dapit ya? Nara din unahan sa may Santo Niño. Ha? Unahan din sa may Santo Niño. Santo Niño? Ah, Santo Niño ka ng San Roque. Saan eh? Chapel ba? Chapel. Unahan na chapel. Aw. Una pa daw. Kakuan ka rin na sa'yo. Sayaw? Kanay sa... Nakay number sa kuan? Sa receiver? Jiko? Nine five 956 6 i-deliver pa lang. I-deliver pa dong. Kailan ka nang sayaw, ma'am? Kailan ka nang sayaw? Hello, ma'am. Good afternoon sa Maxim ni ma'am. Ha? Padong na ko diya, ma'am. Tawag lang balik ko eh. Doon lang pa sa location. Ang ipa-confirm na ako yung mong kuhan, ma'am, ha? Na mo is kanang brown gani nga din. Brown nga sin. May magyo. Ya, advance na mo kay kanang color blue ang gate. Color blue ang gate. Ma'am, i-confirm na ako yung may ipa-deliver. Jiko ni siya nga pagkaon. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Okay, ma'am. Sige, ma'am. Pila siya diyan na. I-note lang paliwag sa kung kuhan. Ay, message lang sa kung kuhan, be, Maxim. Ikato lang yan. Wala. Ha? Wala naman sa Ay, pwede rin mo i-message dire. Pila ang ipasiod eh. 840. 840. I-message lang. Nag-abotin mo dito. Pila gito? 840. 840. I-message lang paliwag ha?